sungit ng dagat. Oh, Wow! ano na siya, kingfisher. Oh, kingfisher. Ang iyang kuha ko na ng isda. Sa taon ay sa tulog isda din ha, pero dili daw ni siya makakuha igi oh. Kuan Basta na. yung sadya sa dami ni sana. Wow! Ano wala lagi. Ah! Wala. Asa? May nahuli siyang isda. Nato nakitang isda. Oh, iyam na sa lumon. Ilan mo na sa lumon? Iyan na sa lumon. Asa mo nakita? Iyan na sa lumon. Di, Musalom na sila. Musalom. Moy. Musalom na sila. Nalumos sila. Kaya itong bantayan, umugawas ba? Wala, tinumor. Musalom na sila. Wala na yun. Asa na siya? Napakasungit ng dagat.